Nahibong ko no siya, nahibong ko no mga katawhan nga anong ang mabuto ko no dapat niya adto anong dito ko no nitugpa sa buto ni Pambari 4. Tud karon muragi sakit pagyud kayo sa kapildihan ni Gwen, di pagyud sa makadawat. So karon mayong adlaw kanatong tanan o ilabi na gyud sa ko ang mga supporters o sa to ang mga subscriber diha nga nagtan-aw sa atong video nga samtang nagkapi-kapi. So daghan kayong salamat ninyo mapar kung sa akong mga viewers diha nga wala pa naka-subscribe. Paliw kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. So karon mga par, update ang balik kay si Gwen Garcia dili pa gyud makadawat mga par. Dili pa gyud makadawat si Gwen Garcia kay mobile gyud siya og protesta sa Comelec. Kay gitikasan lagi kuno siya sa atong niaging eleksyon. Mao kuno hinungdan sa iyang kapildihan kay gitikasan lagi kuno si Gwen Garcia. Unya ang katudong buto nga dito nitugpa ni Pambari 4 para iyahaw unta di kluto nga boto niya nahibong kuno ang mga katawhan nganong dito nitugpa sa boto ni Pambari 4. Tud karon mga pa si Gwen Garcia magi pagyud kadawat uragi sakitan pagyud intawon maayo si Gwen Garcia kay nanikas kuno si Pambari 4 sa niaging eleksyon ug mao na hinungdan nga ni file siya og ng protesta kay gusto niya nga babagan una mga par kay nahibong kuno siya, nahibong kuno mga katawhan nga anong ang mabuto kuno dapat niya adto anong dito kuno nitugpa sa buto ni Pambari 4. Ang tud karon muragi sakit pagyud kayo sa kapildihan ni Gwen, di pagyud sa makadawat. So ang mayong buhaton ni Gwen mga par dapat mudawat na lang siya sa kapildihan kay nana mo gina normal na gyud nga mo sugal gani ta andam ta nga modawat sa kapilihan kay normal man sugal normal naman ang sugal nga ang kini politika gud mo siya sugal kung mapildi ka adopto nimo ang imong kapildihan dili kay mapildi ka mo protesta pagyud ka unsa man nato nga tingog man sa katawhan dili man nato mabutaan ang mga katawhan dili man nato sa tanang panahon nga pwede natong gunitan ang mga katawhan. Abot ngin ang panahon mga par nga ang mga katawhan dili na gyud ganahan nato bisan pa unsa pay atong nahimo diha unsa pay nahimo sa mga politiko diha. Abot nga ang panahon na ang mga katawhan di na ganahan sa imuha dili na gyud na nila kanang balihon pa kung unsay imong mga databang. Total kung maingon si Gwen Garcia nga gitikasan siya pa may kung gusto niya nga mo fight pag balik ni Pambari 4 na bay sa 2028 pwede man nga mo balik gyapon siya, pwede man mag-atbang gyapon sila ana na to makitaan kung unsa gid ka tinuod kung tinuod ba yung giingon nga gitikasan siya. Ang mayong buhaton ni Gwen mga par nga mas mayo na siguro nga dawato na lang niya ang iyang kapildihan bisan tuod sakit man pero ba man ay kamatuoran gyud nitingog na man gyud ang mga katawhan sa probinsya sa Sugbo dili man sa tanang panahon nga mabutaan nato ang mga katawhan dili man sa tanang panahon nga ang mga katawhan badaan nato kay ang kanigong mga katawhan sa probinsya sa Sugbo mga par ang mga Sugboanon gud mautok ka na kayo karon mga bright na kayo ang mga Sugboanon nya daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta nya paliw kog subscribe mga par para ma-update mo sa ato mga ipang-upload nga mga video.